Pamilya sa gingong middleman sa pagpatay sa broadcaster dito sa Kauluhan nga si Percy Lapid namatay sulod sa New Bilibid Prison. Di makatuos sa nahitabo kanila. Ilang duda, gilang bigit lang kini sa krimen. Ang report ni Nico Serino. Sa lungsod sa Javier Leyte, natultulan sa GMA Regional TV ang pamilya sa gingong middleman sa kasong pagpatay sa media man nga si Percy Lapid nga si Cristito Palania Villamor. Sakay sa iyang kabaw, ang 62 anyos nga amahan, gikan pa sa umahan, dala ang naani og igbabaligya niya nga kamote. Hangtod karon, di pa siya makatuo sa nadangatan sa iyang anak sud sa bilangguan nga namatay ni atong Oktubre 18. Ni atong Huwebes, Oktubre 20, giadto sila sa pulis ug gipahibaw sa nahitabo sa ikaduha niyang anak nga giila sa angga nga idoy. Una niini nagkalain-lain pa kuno ang pangan sa iyang anak, Crisanto Palania Villamor o June Globa Villamor. Apan matod sa amahan, Cristito ang tinuod nga pangan niini. Nihangyo ang pamilya nga dili lang ipakita ang ilang mga naong alang sa ilang proteksyon. Emosyonal kini nga nag-asoy sa katapusan nilang panag-istorya sa iyang anak sa telepono. Ang katapusan nilang panagkita personal ni Idoy, mga pipila ka tuig ang nakalabay, dihang iya kining gibisita sa bilangguan sa Tagaytay ug wa pa nabalhin sa National Bilibid Prison. Nagtawag siya ako sa Pitsa 14. Nagsiringa. Paano ko nung patak mga anak ay bangin ak din ipagpatayon. Sigang ko na tayo pag kinaturong ko. Utang-utang nga bata. Wala sa ito dinidukit. Matod sa iyaan ni Idoy, buutan kini, apan dugay na silang walay komunikasyon, human mibiya sa ilang balay, kapinsa na po katuig ang nakalabay. Kaya hindi kami naniwala na si Idoy ang pinag-utusan niya ni Joel sa pagpatay. Nakakulong si Idoy, siya na sa labas. Bakit nagkita sila? Ewan ko. Hindi kami naniwala na si Idoy ang nagpatay sa taong yan. Sud sa panimay sa mga Villamor, gidagkutan ang kandila sa ilang altar kay nagsugod na sila og pangadji alang kang Idoy. Namroblema ang pamilya kay dakong kwarta ang gikinahanglan aron madala pauli sa Leyte ang patayng lawas. Apan kun lisod gyud, gidawat na samahan ang posibilidad nga sa Manila na lang kini ilubong. Ayan, ako rin makakita si Ton. Tapos mga anak niya kaya ada sugod ng eskwela. Para untuk makakita. Nasayran sa news team nga nagpuyo ra sa usa ka barangay, sila si Idoy ug ang self-confessed gunman nga si Joel Escorial. Sa lungsod sa Javier usab ni dako si Escorial apan mibalhin og puyo sa Manila sukad ni atong 2002. Matod sa iyaan Escorial, bisan sila nakurat dihang nakita sa balita. Takot kami anong mangyari na sa kanya. Dahil yung batang yan, naman namin yan eh. Yung malapit talaga sa amin dahil lumaki yan dito sa amin. Ang magulang niyan, parang malayo sa kanya. Kasi lumaki siya sa amin. Ang pangan ni Villamor migawas human gipanganlan ni Escorial nga middleman sa pagpatay kang Lapid. Gibalita nga niadtong Oktubre 18, namatay si Villamor sa NBP Hospital kay naglisod og ginhawa. Ang kapulisan sa lungsod sa Javier mipa-execute og affidavit sa amahan kabahin sa identity ni Villamor. Gipangayo kini sa NCR Police Office human migawas ang lain-laing pangan sa napatay nga middleman sa kaso. Cristito Villamor Palania na nakakulong sa Bilibid. And then, tinuro kami kung saan yung tatay niya. Nag-confirm naman yung tatay na anak nga niya. So, there and then, nakita din nila sa news regarding sa nangyari sa... Uban ni Godfrey Relien ug Edward Tubilan, Nico Sereno. Balitang Bisdak.